Amurong ipakita ninyo ang usa ka talagsaong katakos sa pagkaon. Nasukad masukad, wa pa ninyo mahibaw eh. Ug hinaot nga mapuslano ni ang among ipakita ninyo karong hapon, gabi, buntag, kadlawon, unsa mong oras na nakakita sa nakalibahin sa kalibutan. Ang among ipakita ninyo, unsaon pagkaon o ginamos, nga dili manimaho ang imong kamot, di ka mo problema ining panghunaw, dili ka mo pula pangita og libonsito, di ka mo pula pangita og tawas o uban nga giingon nga maka wa sa baho sa ginamos. Ang ginamos perting humuta, aperting lamia, pero di kayo ikatasigarwo ang iyang kahumot. Mura siya doon ay pagkalangsi og jutay, pero kining akong ginamos doon na siya ay gamay nga kalamansi, doon na siya ay so na-neutralize na jutay ang iyang, pero di gyapon ikapanghambog sa silingan kung manimahog kang ginamos. Mulamano ka sa imong higala na wa nimo matarong og hinaw ang imong kamot. So amo tudloan ta mo unsaon pag kaon og ginamos nga di ka manimahong ginamos. Ang akong iswa sa ginamos kining akong saging. Doon ako'y saging nga gilungag. Hilaw ang saging nga gilungag, hinatag ni sa among silingan nga si Sir Roger ang saging og nindot kay siya nga pagka hapit na gini siya mabalbangaan. So ato siyang panitan. Ako na lang lato mang inot arting panit dali man ibaho ang saging. Atong panitan ang saging nga moy atong ituslob sa ginamos. Pero kanang pagkatuslob bitaw nga medyo class nga dili bata manimaho na ginamos. Sumo ni ang ito'y puso ng atong palit sa saging. Atong hiwaon og dili kayo pino pero igo ang iyang kabaga nga di sad ka magsamual sa usa nimo kahimit. Unya pas nindot ng gamay ra ang saging para nga inigtuslod nimo sa ginamos, matayam nimo ang kalami sa ginamos. So imong unahon nato ang pangunahan nga bahin sa saging, atong isway og ayo i-double dip ha kay tigdo nila ing tawo nga mukaon. So sus kamaus sa ginamos. Itong pino jud kay ginamos nga naglaputay siyang kamaus. Babong si mouse nga ginamos kanang itong ginamos nga daan na ba nga hapit na madugmok ang ginamos, ang kinatibukan lamis ginamos na agit. So ato na tilawan. Has kanamiya ang ginamos perting parata, pero na neutralize siya sa fiber sa saging. Murag na absorb sa saging ang iyang kaparat na dili na ang iyang hingpit ng kaparat ang dapat sa imong dila pagkaon nimo. Murag itipigan ang jutay sa fiber sa saging ang kaparat ug ang kaaslom sa ginamos nga gisukaan. Kunya samtang mag usap ka sa saging, mura siya mopasirit og jutay kay nga hint sa salt sa ginamos nga iyang nahuptan ug anam nimo matayam at anam nimo matagataman ang hingpit nga kaparat ug ang kaaslom. So anam in other words, dili kay ka makalitan. Ug kun dunay mga doktor nga nagtan-aw karon, dili kay siya unhealthy. Atong usban kun mao bagyapon kalami. Ikaduha na ning hiwa sa saging, ako gyung ibulibod og maayo aron nga ang kinakusgan nga mga ginamos ang mopilit. So imo gini siyang imudmod bitaw. So pilit na ang ginamos sa tumoy sa kinatibukan sa saging. Ang kaon nimo paning kamuti nga way una nga osik aron nga ang kinatibuk ang timpla sa ginamos may imo matagantaman kang lami
o di ni mayong kadalaw na kay pating parata. So masobraan ang kaparatiman ang imong kidney mao yung guba. So panagsail ka og ginamos. Kung kadalaw sa kamo ka og ginamos, waswasi ang tubig ang ginamos aron nga dili kayo parat. Pagsugod nato, ipasalig man ninyo nga unsaon pagkaon og ginamos nga di ka manimaho. So ang akong kamot luwas sa baho sa ginamos kay kutsilyo ra man og tinidor mao ni dapat sa ginamos. Di parehadong imong ikuptan ang saging, either malahos imong kamot dito sa ginamos o inigkaon nimo moto ang una padung sa imong bukton, manimaho yung ginamos. So karon wakoy baho sa ginamos. Humot ka. Ang problema karon na akong ginhawa. So palaban ta og beer. Katapusan na ng beer nga akong tinipigan, sus dugaya na ni bira pila na ni kabuan sa among refrigerator. Kaon man karon og ginamos nga naay una. So atong waswasan og beer ang atong ginamos. So ang tayam sa kaparat sa saging na neutralize sa fiber sa saging kardaba ni ang akong kaon. Mura og nilinger pa bitaw sa imong lagos, sa imong baba, sa imong gilit, sa imong tutudlan. Manug abta og jutay atong sagulan og beer. Atong susihon mawaswasan ba. Kanamiya. Nawaswasan gid tinuod. Manugab na sad ka og gamay pag-accommodate sa buwa sa beer nga imong naapil og inom. O karon good as new. Murag wa na kakakaon og lain nga timpla, gawas no na sad, andam na sad ang imong baba, ang imong taste buds pag-accommodate sa katalagsaon sa kaparat. So ato ni tiwason nay una nga natagak diri, so akong tiwason ni si Iris di mo ganahan mo ka og ginamos, so gawas nun ko nga mukaon ining tanan. Imo chung imudmud bugayo para nga mo pilit gyud. Mao na ni. Mao na ang kinatibukan sa ginamos nga nipilit na siya sa saging. Haskang parata. Haskang asluma. Pero dili wa bitaw niya buhi sa usa lang kahigayon. Mura ba iyang gianam-anam ba nga? Yapay dugang ko. Napagid. Masa ni magic sa saging ha? Nga lahi siya sa rice. By the way, ang saging, matod sa mga nutritionist, mas healthy kay sa rice. Kay fiber ba ya? Unya, dili siya lahi ba sa rice nga makamugna og makadugang sa blood sugar. Kining saging, nakalimutan ako sa termino, pero na siya way nga i-digest nimo sa saging, di siya mahimong blood sugar mo ang nutrients niya ma-distribute ngadto sa nakinahanglan nga mga bahin sa imong lawas. I don't know, wa ba nang pildi ang kanindot, ang kaayuhan sa saging sa grabing kaparat sa ginamos. Pero nindot kayo human sa usa ka hiwa nga saging nga imong gituslob sa ginamos, usa sa kadako kayong tungab sa beer ang imong idason. Sa kadako sa tungab, murag kaduhan ako kaladok, dili madaw sa kaladok. Pero nahawan ang tanang hint sa kaparat o kaaslom sa ginamos. Ato yung ibulibod og tinuod. Ato yung imudmud.
Nga ato yung siguroon nga daghan kayong bahin sa suka ang itapot sa saging. Yan na. Haskang lami agyud. Ang complement ang panagtakdo, ang pagkaparis sa kaparat ug aslom sa ginamos, man-neutralize siya sa mura bitaw ang saging og blankong nga canvas nga imong sabligan og pintal. Ang pintal siya ang kaugalingong pahiluna, ibusagak niya dito sa canvas, mo pahiluna siya, ang uban mo tuto, ang uban mo kalat, katag, ang uban tibuok siya mo pilit dito sa canvas, kay inanay siya nga mangita og iyang kapaingnan na makamugna siya og nindot kay nga dibuho. Mo na imong gitawag nga abstract painting. Ang ginamos ug ang buwad, correction, ang ginamos ug ang saging, mura siya og nindot kay nga kombinasyon. Nga murag mohatag nimong random nga dose sa kaparat, sa kaaslom, sa katabang, sa saging nga na buliburan sa daghan kayong ginamos o daghan kayong aslom, hilabihang ninduta sa kombinasyon sa saging o ginamos. Hapit na ta makahurot o sa kasaging, napakoy duha ka saging, at mahurot ba ni nato? Wa na. Murag ang katunga sa ginamos ipilit na sa saging, kay murag mas agresibo na ko nga nimudmod sa saging ngadto sa ginamos, puslan man, wa magtan-aw si Iris. Mas parat na gid, napakoy duha ka saging. Kasi ganahan nga mag-isaw na ako. Welcome mo mga risbay. Kay murag kinirang usa ka saging ako mahurot kay manhapon na ba mi karon taon-taon. Alamiya. Manang giingat tas mga doktor sa maabot nga Pasko. Atong likayan ang mga pagkaon, tulo ka pagkaon ang atong likayan. Ang parat, kining ginamos, asin, uyap, uban pa mga processed food nga grabe kay ang salt. Kunay una natong tilawan, makadaot sa lawas. So kini akong gibuhat makadaot ni actually sa lawas, pero di man ni kada adlaw kung pagpakita ninyo sa kalami ang ginamos. Nga di man ni maho imong kamot. So doon na ko excuse. Ikaduhang likayan, tamis. Parat, tamis. Kaya ang tamis, of course, kung nag-diabetes, magkadaot, silent killer sa atong lawas. So, the last but not the least, napasya gamay subok sa saging. Kung man ako tarunga og tangtang ang subok, kay gusto mong kanon og apil ang subok sa saging. Dili ko nasubok mura siya bitaw og kanang gamayng lanot-lanot sa saging na inigbuwag sa panit gikan sa unod sa saging, pilit siya. Last na lang nga hiwa sa saging uban ang ginamos nga sinukaan. Kalami yun. Kung kahurot sa ginamos, kung ako mahurot ang saging, nung napalitay duha na hibilin, ituduan ko sa akong home economics teacher, mahuman ko ng kagkaon, iabot ang imong kutsara o tinidor, o imong kutsara o kutsilyo. Ayaw ilingkang, kaya kung pasabot ng lingkang, sa ito mukaon pa ka. Kung imo na kuno lang iabot, nagsabot sirado na. Kung kagkaon, ready na ka for dessert, ready na ka sa uban nga mga putahe. So, kung doon ay mga waiters, doon ay mga caterers, doon ay mga servers, pakita nila hipos ng imong
kutsara o tinidor o kutsilyo, ilang kuhaon ng imong plato, ready na sa sulod nga putahe. Ngayon ang tayo putahe, ang beer naman lang. Ato na sa ning waswasa na lang ang beer. So, ang kombinasyon sa tulo na to, saging, ginamos, o beer, ilabay ni luta. Namura siya og ang iyang busog dili bugat usat magkasaging, ang harm, ang kadaot sa parat, di kanimo ma-realize, di kanimo matiyagan tungod sa pagwaswas sa beer. Pero ako ni klaro na ayaw mo palabi og parat, ayaw mo palabi og tamis, ayaw mo so palabi og alcohol. Di pulos ni makadaot ang atong gikaon ninyo, pero in moderation maning tanan. Usar ka saging, gamay ra kayong ginamos o ganin ako mahurot. Gamay ra man ka ini beer. Og ready na ko, nga maduaw sa mong silingan. Manutbas na kay kong jutay, aron nga dili mga lisbo. O di ko masakpan nga nagkaon ko og ginamos. So, o saging, nag-inom ko og beer. Nagkasalamat sa inyong pag-agwanta og subay. Hinaot mapuslanon tong leksyon nga among gihatag ninyo, pero hatagi palihog og mas dako nga emphasis kadtong kadaot nga mahimos sa parat, kadaot nga mahimos sa katamis, ang kadaot mahimos sa alcohol sa atong lawas. Pero hapit namang Pasko, daghan mang mga imbitasyon, in moderation tanan. Ayaw palabi, ayaw, come here CB girl. Sabi ni CB, come here CB. Ayaw mo palabi sa ka-Christmas Day sa akong attire, no? Puwa among mantel o niya green ang akong shirt. Atong pasalamatan si Marisa Pidin nga may nag-andam ining unsa nga aning ginamos Samar? Ginamos lang. Laom ni mga nga ang ginamos gagmay dagko ng ginamos, gagmay pino. Pero maos na mar no? Oh, dami kayo humot. Unsa man nga pagka-maos mar doon na si edad? Oh. Mga pila. Ipak naman ang daan. Daan. So maos na gid siya daan, dili kay na maos tungod sa kadaan. Oh, maramaos na daan. Ya ikaw na nagbutang og suka mar. Oh, pero nanay sili daan. Sila gabutang og sili? Hmm. Ha? So na dito sili mao ditong asgad kayo sa atong dila o sa atong panimpla. Salamat sa inyong pagtanaw hangtod sa sulod nga higayon.